Sana pa ko sa seminaryo, aduna ko'y usa ka igsuong seminarista nga ambot og ngano. Nga kada kita namo na ay meeting, na ay panagtapok, na ay sabutan, kontra man gyud kaayo mi sa usag-usa. Di gyud mi siguro mag-abot mi usahay pero kanunay kontra gyud mi permi. Kunya sa tanang higayon, maunang pag makita na ako siya, mura gani ko bugat akong bugat akong gibati, bugat akong pagbati no sa iya. Pero sa seminaryo gitudluan mi unsaon kunwari saon namo pagkop na mga ingana nga mga sitwasyon. So sa ako ang nahibalan, ako katong gigamit katong akong natun-an. Pagstorya, amigo yun, kanang gibuhat yun ako tanan. Maminaw ko sa iya, unsa magyud iyang problema, basig kulang siya sa panahon, kanang kinahanglan niya panahon. Pero gibuhat na ako ang tanan na akong mabuhat, di man gyud mi mag-uyon. Maski unsaon, magbikil gyud mi kanunay. Naapay higayon nga naami sports ato nga time, iya gyud kong giduol. Nag-away gyud mi dito atubangan sa tibuok community. Ingana mi ka best friend. Nawad-an ako murag sa ako ang kaugalingon nga kusog wala na ko'y mabuhat. Dito ko nakatuon sa seminaryo sa pagluhod. O every holy hour nami holy hour adlaw-adlaw, kada holy hour akong luhudan, unya siya ang unod sa ako ang pagampo. Kung unsa nang nahitabo ka ng adlaw, maupod akong ingon sa Ginoo, Lord, lagot kay kuana sa iya karon. Nanapod siya gibuhat ing ani. Sige lang kog sumbong sa Ginoo. Kadugayan sa sigig ampo, hinay-hinay na bag-o ang ako ang relasyon sa ako ang igsuon. Unya tungod kaniya nakatuon ko pagampo o pangayog tabang sa Ginoo kung na ako'y problema o na ako'y kanang lahi nga gibati sa ako ang isig katao. Mga igsuon sa atong nadungog sa Ebanghelyo, ang Romanhon nga opisyal miduol sa Ginoo ug nangayog tabang tungod kay nasakit ang iyahang sulugoon. Gipahinumduman pod kita karon sa ato ang Ebanghelyo nga sa atong kinabuhi unta hilabi na sa atong pagdibusyon aduna pod unta kitay dakong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo hilabi na sa ato ang pagpangayog tabang alang sa uban. Usahay tawhanon nga kinaiya nato ang atong pagtabang sa uban. Usahay ato ang kusog, ang atong kaalam, ang atong gamiton. And sometimes kung dili walay epekto ang ato ang pagtabang, we get frustrated. We get stressed, makapoy ta. Usahay mawad-an na ta og paglaom. Pero karong adlaw gipahinumduman kita sa dakong misteryo sa kaayo ug sa gugma sa Ginoo hilabi na kanato. Pero nagkinahanglan og dakong pagsalig sa atoa. Dakong pagtuo sa ato ngadto sa Ginoo. Unta dili nato ni walaon sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi ang atong dakong pagsalig ug pagtuo sa Ginoo nga walay imposible kaniya. Gani siguro ang uban sa ato magduha-duha og duol sa Ginoo sama sa nadungog nato sa unang pagbasa. Si Sarah nagkatawa. Tigulang naman kaayo ko, di naman ko mabuntis. Wala nagawgani sa gidugo. Nagkatawa si Sarah. Kay miingon ang Ginoo, mabuntis ka. Usahay mo dili ta mo duol sa Ginoo kay naatay ato ang standard, tawhanon nga standard nga moingon ta, murag dili ni kaya sa Ginoo, dili lang nako ni iduol sa iya. Usahay magkatawa pud ta, katawan pud nato ang Ginoo.
Pero mga igsuon, ang pahinumdom sa atong mga pagbasa, walay imposible sa Ginoo. Kung adunalay igo nga pagtuo o pagsalig kaniya ug labaw sa tanan ang atong pagduol sa Ginoo sa iyahang gugma, kaluoy ug kaayo. Amen. Palihog manindog,